Hey! Alam me. Sito to ganiha guys. Saga paminaw karon spam. Katong biyaheng Mindanao ako, kinira akong gidala pero balin rehanang nalipay. Ha? Kuan ra ni guys, sito o naibaat Sito sa nga mga naibaat nga kinahanglan mabasa naman si tubig. sa mga Basa naman si gapaminaw. tubig, basa naman si tubig. So muna na yung bukas nga tingog. Hey! Alam me. So katong gabiyahe kog Mindanao, lingaw kay ko nga kanira akong gidala, daghan kay nalipay, daghan kay naimot. Bagagi ganin akong iligan, baling katawa atong tagiya sa iliganon nga coffee bar, tagiya, paling ko nilingaw. Akong gihatag nitong ingani. So paggapas na po na ako sa hotel ng Gipuyan, nakita ko ani dito sa Lapigdanan, yung labay ra po tawo wala ibutang restaurant. Pero at least nahi napus na ako siya. Kaysa ilabay, ay lang yung ilabay. Sagun sa. Sakay mi og Davao may pauli mi gikulan. Gikan Ecoland, yes. ang na-traffic manahunong kasi patingog ng taxi driver balik ko niya lingawan ana ko diyan paguli ani magamag ko ani para sa akong bata Okay na. Magama ko para sa akong anak. ana ko Kapalo siya siya. ay niguli na ko ani magamag ko ani sir magamag ko sige salamat kay sir pagtulo ni man ako sir oy problema na lingaw kay mga bata na lingaw gani ka na-traffic ko mi gulat nang larga kana siya lingaw Ganaw na to siya meron yung ni traffic. balik ko niya nahimot gyud maayo ba nya simple ra gani nga mga Lingaw kayo, bitaw. butang no pwede gani rio Grabe. pwede sa kanang manok sa buntag gukdo ng mga an. Direk ba? Hey! Depende ra sa stroke ba pag ana nimo no. So at least ang basura nagpusta nimo. Nimo siya nimo nga instrumento no. Nya daghan kay nalipay no. Kanira nga butang at least nakapapahiyom ka na pagkatawag ang tao sa iyang kinabuhi.